Sa ngalan sa Mahanog sa Anak sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa ninyo. Mga igsoon, karong adlaw atong gihandom ang tanang mga magtotoo nga nagamatay, uban usab mga itong mga minahal sa kinabuhi, sa itong paghalad ng santos nga misa o sa itong mga pag-ampo. Naghangyo kita sa itong langit ng amahan nga unta ihat ng katukan nila ang kapahulayan nga dayon. Arumaan na kita sa pagsaulog ng santos nga misa atong hinusulan karon ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo patalinghugi nga maluluyon ang among mga pag-ampo aron imo usab nga lig-uno ng among paglaom nga imong pagabanhaw ng imong mga alagad sumala sa ilang gipaabot. Samtang buhion namo ang among pagtuo diha sa imong anak nga nabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Parihog manglingkod alang sa mga pagbasa. Pagbasa, gikan sa ikaduhang basahon sa Makabeyo. Nagpaamot si Judas gikan sa tanan niyang mga tao, nga mikabat og 2,000 ka salapi nga plata, ug ipadala kini ngadto sa Jerusalem, aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo niining hamili nga butang, tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta kabutang nga binuang og walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Niining malig-on og Diosnon nga huna-huna nga ang tanang mga tawo nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala, aron malingkawas sa ilang mga sala, sila nga nangamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo, ug maluluyon. Mayog maluluyon ang Ginoo, dugay masukog puno sa kaayo. Dili sumala sa atong mga sala, nagdumala siya kanato. Nagbalo siya kanato, sumala sa atong kasalanan.
ingon nga usa ka mahan naloy sa iyang mga anak. Sa ingon naluoy ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya. Kay nasayod siya giyon sa kita pagbuhat, nahinundom siya nga kita abog lamang. Ang mga adlaw sa tao, ingong mga adlaw sa balili. Sama sa kabulak sa uma, mubuklad siya. Ang hangin mohuro si babaw kaniya, ug mahanaw siya. Ug wala na'y masayod sa iyang luna. Papa nagkaloy sa Ginoo, gikan sa kahangturan ngadto sa kahangturan. Alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ug ang iyang katarong alang sa mga anak, sa iyang mga anak. Diha kanila nga nagaamping sa ilang kasabutan, ug nahinomdom sa pagtuman sa iyang mga sugo. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato? Kung wala magdumili ang Dios, pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa nang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay manghas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukum ba kanila nga sila sad-an? Si Kristo Jesus mga nagpakamatay o gibanhaw, atuwa siya sa tuo sa Dios ug nangalyupo alang kanato. Busa kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba, ang kalisdanan, ang mga paglutos, ang gutom, ang kakabus, ang katalagman o ang kamatayon? Dili. Hinunua taliwala nining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro, ako nga, walay bisan unsa nga pahimulag kanato siyang gugma. Bisan ang kamatayon ni ang kinabuhi, niyang mga anghel, niyang mga langit ng punuan, o mga gahom, niyang mga butang karon ug sa umaabot nga panahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios, nga naato pinagi sa Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, ayaw ka mo kaguol, salig ka mo sa Dios, ug salig usab ka nako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pakinitinuod, dili kunta ka mosultihan niini. Ug kung ato ana ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibato kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon man amo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili mo agi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kagahapon adlaw mga igsoon atong gihandom ug gisaulog ang kapistahan sa tanang mga santo sa tanang mga balaan sa langit nga nagpahinumdom kanato sa ilang pagdaog sa tentasyon sa sala sa dinhi pa sila sa kalibutan, sa ilang pagdaog sa pagsakit sa lawas ug sa ubang mga kakulian sa kinabuhi. Sila nga atuan na karon sa kahiusahan sa atong langit ng amahan ug nagsud-ong sa iyang himaya. Karong adlaw ato nasab nga gihandom ang tanang mga magtutuong nagamatay, labi na ang atong mga minahal sa kinabuhi. Sila ang komunidad o ang katilingban nga nang inahanglan sa atong mga pag-ampo. Samtang kagahapong adlaw, ang tanang mga balaan mao ang katilingban nga nagmadaugon karon adlaw. Ang tanang mga nangamatay nga naas pa sa purgatorio mao ang katilingban nga nagantos na kinahanglan sa itong mga pag-ampo aron sila mahatagan sa kinabuhing walay katapusan. Ngano ba nga mag-ampo man kita alang kanila? Una sa tanan kining buhat sa gugma. Ang pag-ampo alang sa mga nangamatay, labi na sila nga atong gihi, atong mga minahal sa kinabuhi. Usa gayod kabuhat sa gugma. Kini tungod kay buhi sila kanunay diha sa atong hunahuna, sa atong galamhan ug kasing-kasing. Usa kini kapagpadayag sa atong relasyon ngadto kanila. Relasyon nga wala malukti sa kamatayon. Apan padayon gihapon diha nga buhi sila sa atong kasing-kasing hunahuna. Usab buhat kini sa pagtuo. Ang atong pagtuo nagtudlo kanato nga ang tanang nangamatay diha sa grasya sa Dios apan kulang sa kahingpitan tungod sa mga sala, kinahanglang hinluan og ang lugar nga gitawag og purgatorio ang ayan lamang diha niini. Tungod kay mao kini ang nagsilbi o nagpadayag sa hustisya sa Dios. Walay makasulod ngadto sa gingharian sa Dios kung kita adunay ni gamay nga buling sa sala, kung dili sila lamang nga nahinluan na. Busa ang atong mga sala nga nagsilbing nahimong buling sa atong kalag mao ang angayan hinluan ug pinaagi sa pag-ampo
Pinagi sa paghala sa santos nga misa, makatabang kini kaayo kanila. Kini usab buhat nga nagpainomdom kanato. Yan ining buhata, mutubo kita sa pagtuo. Ang pag-ampo alang sa mga nangamatay pa. Usa, kabuhat nga giginahanglan nga tumbuhaton aron mutubo kita sa pagtuo. Ang pag-ampo makatabang kaayo sa mga nangamatay apan makatabang usab alang kanato mga buhi pa diha sa pagtuo sa kanunay kung kini pagabansayon kita mo usab mutubo ug muhingkod diha sa atong pagtuo. Busa makatabang di ay usab alang kanato kining maong buhata. Kaupat, kining atong paghandom karon sa tanang mga nangamatay, buhat usab sa paglaom ug pagtuo sa kinabuhing walay katapusan diha sa sabakan sa atong langitnong Amahan. Tungod kay nagatuo kita nga ang kamatayon dili mao katapusan sa tanan, kung dili usa ka pagpakatao ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ug tungod kay ang kamatayon diha uban o pinagi ni Kristo usa ka kadaugan dili usa ka kapildihan. Ang kahiusahan diha sa sabakan sa atong langitnong Amahan mao gayud ang atong gipangandoy samtang ania pa kita sa kalibutan. Ang unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto 9:25 nagkanayon, ang kada magdudula nga nagbansay-bansay nagsunod sa hingpit nga disiplina gihimo niya kini aron makadawat siya purong-purong nga malawos. Apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahagturan. Kung ang mga atleta nagdisiplina sa ilang kaugalingon aron maangkon ang kadaugan, kita nga naningkamot sa kinabuhing walay katapusan kinahanglan usab magdisiplina sa atong kaugalingon diha sa paglikay sa mga sala, diha sa pag-ila sa atong pagkamakasasala, paghinuso sa atong mga sala, pagbalik nato sa atong langitong Amahan aron mahimong maoy maghinlo kanato ug mag-andam kanato alang sa purong-purong nga dili malaya ang kinabuhing walay katapusan. Manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat o sa kinaiya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao alang sa tong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misa ka siya sa langit, nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik sing mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong mahahatag sa kinabuhi. Nagagikan sa samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, isimba siya og gihimaya, misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, sa kinabuhi, sumabot na kalibutan. Amen. Mituo kita sa kayusahan sa mga santos,
Masalikon niining atong gituuhan, mga muyo kita alang sa tanan nga mitaliwan. Ilabi na alang kanila, nga labing nang ginahanglan sa atong mga pag-ampo. Moingon kita, Ginoo pamatia ang among mga pag-ampo. Ginoo, pamatiang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan dinhi sa yuta, dili gayud unta mahikalimot sa simbahan nga nagapaabot alang sa katapusan o sa tunahing himaya dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pag-ampo. Nga ang kahayag ug ang kalinaw mahatag unta ngadto sa mga kalag sa mga tawo nga wala gayud makaila kang Kristo sa dinhi pa sila sa niining kinabuhia. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pag-ampo. Nga ang katawhan nga nahadlok mamatay makakaplag og paglaom diha sa nabanhang Kristo ug sa iyang makahinlong pasaylo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagbangutan sa pagkawala sa ilang mga minahal sa kinabuhi, mahupay diha sa ilang pag-ampo, alang sa mga kalag sa ilang mga hinigugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pag-ampo. Nga ang kaluoy nga nagapadayag dito sa purgatorio, maglig-on ug mapalawom sa atong pagsalig diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pag-ampo. Ginoo sa kinabuhi among itugyan nga naa sa imong pag-amuma ang mga kalag nila nga nagpaabot nga moambit sa mahimayaong kabanhawan sa imong anak, among manunubos nga nagapuyog nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Palihog manglingkod ug atong awiton ang awit sa paghalad. Blessed are you, God of all creation, through your goodness we have displayed your by this mystery. Blessed are you, God of all creation. Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang inyo nga kong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga makagagahom sa tanan.
Tuwaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kahimuti Ginoo kining among mga halad, aron ang imong mga alagad nga nangamatay, madalangan na sa himaya sa imong anak, kay nadugtong man kami pinaagi nining halangdong sakramento sa gugma, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, agay og matarong gaygo na magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo, kay gidawat niya ang pagpakamatay, aron luwason niya sa kamatayon ang tanang katawhan, nagpakamatay siya nga malipayon, aron magpakabuhi kami alang kanimo lamang, hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghelo mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awi. Santos gud ikaw Ginoo, tuburan sa tanang ka santos, ipadala ang imong espiritu ngan pag-santos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, kalawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan. Ipasalamat kanimo mipikas, mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo matanan og kan-a, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan kaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom
Sa kamatayon o paggabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan, diningpahan sa kinabuhi o gali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga agayan nga mo atubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa ni Patrick Daniel among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga isuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa mong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila ikaw nga daygon ug ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karawagan po kita samahan tong gamit ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalik sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Manaw sa Panginoon. nagipakita karon timaan sa itong panaginig suunay, panagdait manaa kaninyo.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Kinodi daw ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamunong lamang at mamaayo ako.
kalihog malindog. Mag-ampo kita. Nangamuyo kami Ginoo ihatag ngang imo mga alagad nga nangamatay, makatapon nganha sa puloy-anan sa kahayag o kalinaw, kay alang kanila among gisaulog kining sakripisyo sa Eukaristiya, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod alang sa mga pahibalo. Pasalamat. Pasalamat sa Santissima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, Diyos ng Patron Malang Batang Jesus, Senior Santo Niño, Santa Maria ug ni Senior San Jose iyang esposo, ug sa mga santos ug santas sa langit. Pasalamat sa atong celebrante karong adlaw nga maong atong Padre Cura. Inubanan sa atong mga lay liturgical ministers, Eucharistic ministers, choir ug mga altar servers. At usab nga pasalamatan ang mga hermano-hermana nga naghinlo sa atong balay alampuanan matag adlaw ug ilabi na ang mga nag-arrange sa mga bulak kagahapong adlaw ug sa mga sponsor sa atong mga bulak. Pasalamat usab sa mga nag-andam ug naghinlo sa atong mga sementeryo ug sa mga magbalantay sa kalinaw aron magmahapsay ang atong pagsaulog sa Kalag-Kalag 2025. Pasalamat usab sa nag-lead sa atong Aurora o nag-sponsor sa painit sa miaging Biyernes, isip pagtakop sa bulan sa Rosario nga mao ang mga debotos sa inahan sa kanunay nga panabang. Ug usab pasalamat sa mi-offer sa bread and wine nga mao ang mga miyembro sa CWL. Daghang kaayong salamat sa atong labang makagagahong sa kalampusan sa seminar sa Bible Apostolate. Salamat usab sa mga ningtambong ug sa mga individuals nga ningtunol sa ilang pinansyal nga suporta. Nakabutang sa atong Transparency Board ang mga donations ug ang mga expenses sa maong aktibidad. Kaninyong tanan, daghan kaayong salamat. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo sa kanunay. Daghang salamat sa mga radio stations, Lover PH FM 98.8, DYRG 99.9, FM Radyo Gindulman, ug sa Radyo Rizano 90.1 FM sa pag-simulcast live through radio ng atong Santos nga misa karon. Kanatong tanan, daghan kaayong salamat. Donations, donors, Doyi Hinampas, Church donation 5,000 pesos. Look Chapel PDR 789 pesos. Manga Chapel PDR 760 pesos. Birthday love offerings, Tito Berondo 200 pesos, Serenia Balo 500 pesos, Anonymous 50 pesos. Takgay donations, LV Cuevas, usa ka sakong humay, Flor Naldo Berondo, usa ka sakong humay, Daisy Molina, usa ka sakong humay, Anonymous, usa ka sakong bugas, Miguel Bersabal, usa ka sakong humay. Ato silang pasalamatan pinaagi sa masipang pakpak. Parish Support Fund, Fatima Chapel, 3,550 pesos. Look Chapel, 7,135 pesos. Masayag Chapel, 700 pesos. Kabantian Chapel, 3,477 pesos. October 26, 2025 collections and offerings. First Mass, kolekta 1,959 pesos. Halad 2,270 pesos. Second Mass, kolekta 1,638 pesos. Halad 3,450 pesos. Total pamisa from October 20 to 26, 8,170 pesos. Barrio City Masas collections and offerings. Fatima Chapel pamisa 1,250 pesos. Halad 2,300 pesos. Kansiwang Chapel pamisa 6,735 pesos. Halad 2,804 pesos. Kaninyong tanan, daghan kaayong salamat. Mga pahibalo, ang mas-sponsor sa painit ug mag-una sa atong Aurora karong maabot nga Sabado, November 8, 2025, mao ang mga taga Fatima Chapel. Adunay BEC Orientation Seminar nga ipigayon sa Kansiwang ug Tabunok Chapel sa sunod Sabado, November 8, 2025. Usa kini ka holding nga activity ug ang registration magsugod sa may alas 7:30 sa buntag.
Gihangyo ang mga parokyano sa maong mga kapilya sa pagtambong. Ang third mass karong adlaw ipaygayon sa Look Cemetery sa may alas 3 sa hapon. Pahinomdom usab nga walay misa nga ipaygayon sa atong parokya karong November 3 to November 8, 2025 tungod sa pagahimuon nga clergy annual retreat adto sa Palawan. Maduday mga pangutana palihog duo sa atong opisina. Daghang salamat. The station with the best music. You sang the pie, love you for life.